Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Atong oras karon alas 12:42. Aniya na ang inyong bagong partner sa maayong panglawas, kasayuran sa PhilHealth. Paminaw o kakisayod kapahin sa mga benepisyo o serbisyong PhilHealth. Uban ang tigpamaba sa nagunang health insurance sa gobyerno, kasayuran sa PhilHealth. May gala mayong hapon at karon nga Biyernes, Marso 12, tuig 2021. Welcome diri sa atong tulumanon ang kasayuran sa PhilHealth. O ba ni ninyo hasod sa 30 minutos ning atong programa karon para mo discuss na sa sa ka importante kaayo nga topic, no? Onya actually nakasisgot na ta ni adtong nang labay na to nga mga panag-uban bahin ni ining member portal no sa PhilHealth, pero karon do na day siya nabag-o na onya. Importante ni nga masayran sa atong mga listeners, labi ng atong mga miyembro sa PhilHealth nga mga katong voluntaryo nga nagbayad para sa ilahang contribution. Pero sa di pa, uban na to karong hapuna ang Public Relations Officer sa PhilHealth din sa Central Visayas nga si Ma'am Dina Sinches. Ma'am Dina, maayong hapon, ma'am. Maayong hapon na biken ug maayong hapon sa mga tigpaminaw ng among programa. Unya uban sa dato karon ato nga Social Insurance Assistant sa PhilHealth si Ma'am Kate Tarangia. Ma'am Kate, maayong hapon. Yes, maayong hapon na tiken og sa tanan natong listeners. So sa ako nang giingon kaganina do na tay bag-ong feature na di ay karon sa member portal, Ma'am Din, no? Pero di pa na nato i-discuss unsay ato nang ihatag tong atong number sa PhilHealth asa sila makahatag sa ilahang mga mensahe. Yes, may ka mo text sa inyong mga pangutana, pili lang palihog og pangalan ug lokasyon sa 0915-842-6048. Akong usbon, 0915-842-6048. Ma'am Din, ato ko nung i-ana gamay ang microphone sa kang Ma'am ipaduol na to sa imuha sa ang kang Ma'am Kate. Ana para maklaro kayo na to ang audio, no? Anyway, unya pa man si Ma'am Kate mutingog taw-taw sa second portion. So, niadtong nang labay na nga mga buwan atong nahisgutan na ang bahin sa PhilHealth member portal nga online facility kino na din mahimo nga makita sa mga miyembro ang iyang membership og ang contribution nga records. Karon adlaw atong sayran kung sa may nabag-o ni ining feature sa atong member portal sa PhilHealth. Unsay atong angay masayran ni ini, Ma'am Din? Yes, una, nahisgutan man nato ni Atike, no, pag January nga naanatay member portal nga ma-access sa atong mga miyembro kung asa sila makita sa ilahang membership records, contribution, niya. Baguhay lang na mahimo na ning makabayad pod atong mga self-paying members gamit ning ato ang member portal. Pero naalang gyud sila angay buhato, naalang sila angay hinumduman nga mga steps, no, aron ma-access ni nila og ilang magamit ang kaning online payment facility nato. So unsaon nato pag-access ni ning atong member portal? Yes, una aron maka-access ta sa member portal kinahanglan na atay PhilHealth identification number. So kana nagpasabot nga registered na ta nga miyembro sa PhilHealth. Unya na natay nakadawat na ta sa atong 12-digit nga PIN or PIN, no? PhilHealth Identification Number. Also, kinahanglan na kay active nga email account. Kay dito man ni siya ipadala, no, ang verification code. So, una, mo fill out, mo ato ka sa PhilHealth website, www.philhealth.gov.ph. Unya, mo ato ka sa online services. Dito, imong makita ang member portal, i-click to nimo. Unya imong i-input ang mga mga information nga kinahanglan sama sa imong kumpletong pangalan, date of birth, no, ay mga uban pang mga information nga gi-require dito. Apil imong email address. So, i-make sure lang pod nga imong masubay, no, ang requirements sa pag-create og password. Kay aron usay diha man na siya masango, no, nga dili siya makakompleto, dili ma-successful kung wala nimo masubay ang katong requirement sa password. Kinahanglan strong imong password para secured nga dili basta-basta, no, ma-access or ma-hack. So once successfully registered ka, makadawat ka og email verification, so or confirmation dito sa imong email address nga gibutang nga information. So imong i-access imong email, imo tong i-activate, no, unya
Moadto ka balik dito sa member portal, dito nimo ibutang imong 12-digit nga PhilHealth identification number ug ang imong password. So makita na nimo imong records. Pwede po ka diha makaprint sa imong member data record or MDR. Makita nimo imong contribution record. Unya sa atong mga self-paying members, pwede na sad sila makagamit sa online facility, na online payment facility, no? Kay pwede na tang mubayad through sa member portal. Basta self-paying ato ang category. So, mao ni nabag-o karon nga pwede na tag mubayad diha. Sakto. Okay, kanang kung mahinunduman sa atong mga members sa tiken, kaniadto, pwede tang mubayad sa atong premium sa PhilHealth office or sa mga accredited nga bayad center or bangko. No, so karon daghan man og mga, actually even before sa pandemic, sugdan na ni og enhance sa atong head office sa Manila, no, nga maka-provide ani nga platform sa atong mga members aron pod convenient na, no, ang pag-transact. So nay uban labi na karon na nagyoy pandemya, no, mas preferred nila nga di na sila magsigawas. No, although napoy uban nga ganahan gyapon sila dito gid sila mismo bayad sa PhilHealth office or sa duol nga bayad center or bangko sa ilang area, pero sa katong mga ganahan gyud mo gamit sa online payment, pwede na gyud nilang buhaton. Pwede ra bagan nata mo access sa atong cellphone, ma'am, nga mga mobile phones na to? Yes, ang importante, no, ang imong gadget connected sa internet. Kusog imong internet connection or reliable, no, imong internet connection. Kung naka-free data lang ka, normally dili gyud ka ka-access ani. So dapat reliable imong internet connection, unya na kay active nga email account, aware ka sa imong PhilHealth identification number. Pero sa atong mga self-paying members atiken nga taod-taod na, no, nga wala na ka-update sa ilang premium, labi na pod sa mga katong kaniadto nagtrabaho unya mo shift na as self-paying, importante nga na-update nato ato ang membership record. So una gyud, since dili pa man tanang offices sa PhilHealth, no, dili tanan natong frontline personnel maka-access or maka-update ani sa record for online payment, atong request atong mga members nga ganahan mo gamit ani nga facility nga mo email sila sa ilang na-accomplish nga PhilHealth member registration form. Apila nilag scan nga duha ka valid IDs nila, no, to establish nga sila gid ang miyembro. Nga indicate nila dito sa PMRF sa lower portion ana ibutang man nimo imuhang monthly income. So usa na siya sa importante nga information nga atong i-update kay mo nay basihan sa i-compute nato nga premium, no, kay since nag-online naman ta, wala tay makastorya dito nga mapangutan-an pa nato pilay akong bayranan, ma'am. So butangan gid monthly income. Butang gid mo sa PMRF una imong monthly income. So mo update ka sa imong record as self-paying member. Fill up ka sa PMRF, attach og duha ka valid IDs, i-email sa PhilHealth office nga naadol sa imong area. No, kung taga Cebu City ka nga area, Talisay, Minglanilla or Naga, i-email sa cebu.pro7@gmail.com. Butang ila nga updating for online payment para ma-forward to nila sa ato mga personnel nga maka-update yun, no, sa ilahang record. Kung namos Mandaue area, sa kaning Lapu-Lapu, no, Cordova, Liloan, so og Consolacion, pwede mong mo-email sa Mandaue sa natong office, philhealthmandaue01@gmail.com. Oo, so katong diri sa South. Sa mga taga South, pwede mong mo-communicate sa PhilHealth Car. So sa mga taga Norte, na as PhilHealth Danao pod, no, kung unsay naado sa inyong area, sila mo process sa inyong updating sa record para mabutang sa to dito, no, inig-access na nimo sa member portal later on, maka-generate ka sa katong gitawag nato og statement of premium account. So once maka-login na ka sa PhilHealth nga member portal, kay naka-create na ka sa imong account, makita nimo dito na ay portion sa left side ni ana nga payment management. So moadto ka, i-click nimo ang generate SPA or statement of premium account. So kanang SPA or statement of premium account, mo na siya mura og billing statement na to ba. Mura matug-an nimo pilay angay nimong bayran. Pilay angay nimong bayran. So kung panalitan na kay credit card, di ba, makadawat man ka nag billing statement. So mogawas dito pilay imong bayron nun. So kana pod ang paagi, no, sa statement. So sa SPA nato. Now kung
ma-generate na nimo imong account, makita nimo dito pila imong bayro nun. Unya, mobayad na ka, i-select nimo ang katong ato ang payment partner, no? Ang MYEG Philippines. Okay. So makita raman po na dito, select ang MYEG as accredited collecting partner. Unya, mo pili ka og payment method nimo na kay option either GCash ba or katong credit or debit card, no? Unsa man ni tanan bisag unsa nga bank account nga naa nimo? So far, Pwede ra. So far ang mga banks nga tie up sa MYEG mo ay pwede. So wala lang pud ni kakuan exactly no kung unsa ni nga mga banks. Pero labing siguro tingali member to ko to mga dagko gid nga bangko, no? Yes, so most banks nga nag-provide og kanang credit card. Oo, so kana ato ang options unya ato lang subayon pod ang instructions nga nakabutang ngadto sa pagbayad. No, so by sa kung GCash imong gipili or ang katong credit or debit card naman siya instructions unsay paagi. Unya kung mahuman to makadawat ka og payment result or confirmation pinaagi sa text message or email. So dapat mo to imong active email account nga gi-input siguro sa imong banking kaning service no nga gi-avail or asa ka nga bank connected kung dito pud naka-tie up sa imong email address or email account dito sa nimo siya ma-access or sa text na sa mobile number nga imong gi-indicate pagpa-register nimo sa member portal. So mao to imong madawat nga confirmation. So imo nang ma-view ang electronic payment acknowledgement receipt or EPAR is it proof of payment nimo. So makita dayon resibo nga nakabayad ka or successful ang imuhang transaction. Kaning mga online ba labi na kanang maghisgot nag i-debit, igamita imong debit card, gamita nang imong credit card. Mo na nya safe ka nang atong kuana na mapunta gyud ka na sa PhilHealth atong bayad. Unsa may? Yes, naaman gid siya mga security features sa tiken no. Unya before ni gi-launch sa PhilHealth naagid tay clearance or certification from DICT, no, Department of Information and Communication Technology. So, ang DICT sila partner sa PhilHealth sa pag-ensure nga secured no ang ato ang pag-access sa account. Punang importante pod for us members nga dili ta kung mga gitag assistance no unsaon pag-access ni ayun ang bisan asa or mag-adto lang ang internet cafe no. Delikado na kung lisod gyud siya, especially nga mo access ni siya sa imong personal nga mga information for your safety, no? Ayaw i-allow ang bisan kinsa nga imong tagaan sa imong information or siya imong pa-creaton sa account, no? Kay basin unya yes, ni transact siya sa imong PhilHealth basig ni apil nga po siya transact sa imong mga credit cards or unsa pa diman imong mga password, imong mga password, imong mga detalye. So importante nga ikaw mismo nga miyembro labi na og sa mga self-paying no kay sila man gyud ang mobayad sa ilahang premium. So i-make sure nila nga aware sila sa information niya sila mismo unta ang mo access gyud no ayo nang laing tao imong pahimuon. Although pwede man miyembro sa tong pamilya magpatabang ta no kung antigo kaayo to siya mag-access og kaning mga online facilities. Nga ni familiar kaayo sa internet no so pwede mapa-assist dito pero ang mga information nato isip miyembro ato ginasiguradoon nga dili bisan kinsa ang makakuha ni ana. Kanang somebody nga atong gisaligan no nga ug maayo karang naagid sud sa atong balay. Sakto. Katong naghisgutan ni ining member portal daghan bitaw ka itong nangutana nga kana laging feature nga pwede na tang mobayad online. So mao na ni ilang gipaabot ti ay. Yes, sakto ati Ken. So kinahanglan lang gid mo update una ta sa ato ang membership record kay aron ma-generate na to tong statement of premium account na basis is kung pila ato ang monthly income. Kanang pagbutang na to din nagpag-indicate og pila atong monthly income anisay lang gyud na unsa mangayo mog proof ana nga kanang mao ba gini imong monthly income? Usually amo mapangayuan og proof kani mga self-practicing professionals atiken no but for individuals nga dili practicing professionals anisay gyud na niya ato lang gyud sa hinumduman no nga sa PMRF the moment nga mo sign ta sa PhilHealth member registration form mura ta og ni sumpa diha no nga sakto og
tinuod ang tanang information nga atong gisuwat. Ang bitaw butangan ra ba day na dito sa boss nga tanang impormasyon nga kung gihatag true and correct. Pwede kong mabalikan ani og namaka ko. Sakto kay kung subayon nato ang silo no, ang pagkuha sa detalye ni PhilHealth sa atong mga members later on, pwede nato na siya i-share no with other agencies. Oo, para ma-link up ba no. So kung kani nga sayop nga detalye imong gihatag, posible nga naani siya kanang penalty later on or kanang basin makasuhan ta no, kay ang sa PMRF di ka masakpan sa PhilHealth basig sa laing agency. Para tanikas lagi gyud. Oo, or basin sa BIR later on no, nga mora ni imong i-declare sa PhilHealth nga imuhang income pero lahi ay no ang imuhang yung sakto wala mo takdo. Wala magtakdo. Ako lang basahon na nakabutang sa PMRF at iken no kan duol sa pirmahanan sa mga members nga ingon diri nga under penalty of law I hereby attest that the information provided, including the documents I have attached to this form, are true and accurate to the best of my knowledge. So, I agree and authorize PhilHealth for the subsequent validation, verification, and for other data sharing purposes under the following circumstances. So, munang importante gyud nga tinud-anay no, once mo sign ta ana nga form, mahulog na siya nga naana siya legal nga effect later on. Kung dili tinuod. Kung dili tinuod atong gipang-declare nga na. Ma'am, kani siya ma'am kay online naman ni nga payment no, kana unsa may real time ang posting ani dito sa inyong system pod? Ang posting ana is I think no ma-view na sad na siya kay maka-generate naman siya dahil sa atong e-par. Okay, mo ana man day siya tagaan man day kag resibo no. Panalitan og na kay nasayop kag jutay dito sa pag-input nimo sa pagbayad. Dili pod gyud ka malutsan anang murag resibo or katong e-par. Oo, kung naay mga masango siya no. Mobalik yun na siya sa kung unsay dapat nimong i-correct nga to. Nani siya 24 hours nga validation de atiken no. So kung naamang gani error nga imuhang masinati no, mo contact ta sa PhilHealth Action Center para mapakorek na to. So kung naay mga errors nga ma-encounter kay usahay naman na ingana no mo transact ta online nya. Nikalit la siguro ang internet so naputol or nag-create og error. So mo contact ta sa Action Center. Ang atong Action Center pwede na sila ma-contact via email. Katong actioncenter@philhealth.gov.ph napo na sila hotline number no. Or mo contact ka sa customer service sa katong imuhang payment nga sa ning platform nga gi-avail. So for example, through GCash or katong credit card, mo contact ka sa customer service ato kay usahay man gud kung diha na ta no, like mo gamit ta sa atong mga credit card didto man ta ana mo pa-assist nila kung unsa ilahang kung naay mga kakulian sa atong pagtransact na online. So una diha ta mo contact nila sa ilang customer service or sa Action Center sa PhilHealth. Unsa man ni siya ma'am, functional na ni karon? Yes, nag-work na ni siya. Ang importante lang gyud nakapa-update una ang member kay kung wala ka pa update sa kato imuhang monthly income, dili pa ka-generate sa SPA or katong statement of premium account. Also, importante nga fully accomplish sa miyembro ang PMRF no, labi na ang kaning maiden name sa iyang mother kay usa na siya sa security features nga atong gamiton. So kinahanglan ma-indicate niya sa PMRF, inig-submit niya for updating sa iyahang record. Okay, so at least no, good news na sa katong mga self-paying raman nga members ang pwede ani ma'am no, kay kita mga employee dili man kay employer man ato may mo remit sa ato mga contribution. Sakto. So at least dili na mo mistil pang moadto dito makamao mo aning sistema ha, di sa member portal sa PhilHealth, pwede ra gyud kaayo magdili na mo moadto sa collecting partner sa PhilHealth o mismo gyud sa ilang mga offices. So asa man ta mo tan-aw mo review ani ma'am kaning imong gisulti nga mga sa proseso ba no, in kaso og dunay naminaw ta karon nga gusto mo review ana. Pwede silang mo tan-aw sa PhilHealth website no, or
pwede silang mo visit sa atong Facebook page na amanta dito'y na post, although wasing nasa pawan na to no kay naaman tay posting every day. Natay post sa Facebook page at saon pag na steps dito on saon pag create sa atong account na po'y video no, instructional video nga gihimo para maka-generate ta or maka-create ta og account ni anang portal. So ang atoa lang gyud visit una no, PhilHealth Region 7. Atong pangitaon na sa Facebook. Ang region ang 7 ni ana is Roman numerals. So dili katong numero 7. But katong dako nga V o dako nga I. Duha ka buok nga I. So PhilHealth Region 7 atong i-search sa Facebook para makita nato niya. Adto ta scan dito sa mga post na mo. Ma-view na ang ato ang steps unsaon pag-create og account. Hinuon og dunay masayop ka no na kay ma-encounter nga error dinha sa proseso, mo prompt man sad siya ma'am no nga mo balik ka or dili ni mao. Nay uban nga unsuccessful gid ang ilang pag-create og account. Maingon nga no matching records found. Ingana nga mga instances no usahay masango gid na either sa email address or as a password or sa email account yung gibutang or basin dunay uban nga na junior ang pangan or na mga affixes no na the second the third ang name usahay mo na siya usahay makasango dili lang nato ibutang ang affix na name like ang mga junior. So kung imong first name is Juan Junior, Juan lang sa ang ibutang i-create sa account anyway na amang kay middle name o family name nga input didto mo appear na siya later on inig ka ng create na nimo sa account once ma-successful siya. Pero if ever kapila na nimo try dili gyud gihapon successful i-clear na ang cache kanang system sa imong computer kay basin lang og kanang naalay something problem sa imong connection or imong sige nagbalik-balik og access ato nga link and later on imora pong i-verify na lang sa PhilHealth office kung dili gid siya successful. Hinoo normal man na no napag gini mga kanabang kakalisod no labi na og di kay tateki ba no. Oo, medyo. Anyway, maanad ra tanaw niya makakuan sa na baka benefit po na sa katong mga tao nga dili na gusto mo adto pa og mga opisina sa PhilHealth or sa mga pwede tang mobayad nga mga centers. Okay, so mo na ang bagong feature sa member portal sa PhilHealth. Karong mga panahon na nga pwede na kaayo no nag-work na siya pwede na kaayo na ninyo nga magamit ang mao nga feature. Mobalik ta karon taod kay atong entertaino na tong atong mga nadawat nga mga pangutana dinhi pero maminaw na tagpipila ka commercial. Standby lang. Ang taas ng lagnat ni Junior. Dalhin na natin sa ospital. Paano bang gastos? May PhilHealth ID at MDR tayo at ito ay epektibo pa. Walang dapat ipangamba dahil sagot ng PhilHealth ang gastusin sa pagpapa-ospital. Ay, salamat. Tara na, bilis. Kung kayo ay kabilang sa Pantawid Pamilya Program, siguraduhin nasa validity period pa ng inyong PhilHealth coverage ang pagpapa-ospital. Pakipag-ugnayan sa inyong barangay o lokal na DSWD o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin. Sa wakas, pasok na tayong mga senior citizen sa programa ng PhilHealth. Mga gamit na natin ang benepisyo kapag na-ospital. Paano tayo magiging miyembro? Ibibigay ng OSCA ng ating munisipyo ang listahan ng senior citizens sa PhilHealth. Ang OSCA ang magbibigay ng PhilHealth ID at MDR sa atin. Paano kung wala pang ID o MDR? Pwede pa rin mag-avail ng benepisyo basta't may senior citizens ID. Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin. Atong oras karon una size na. Balik ta din sa atong parag-uban sa kasayuran sa PhilHealth. Mangyapon nato si Ma'am Kate ug si Ma'am Dina ato mga kaubanan diri sa PhilHealth 7. Okay, so di na to lang ganon sugod na tagbasa sa mga questions, Ma'am Kate. Yes, Ate Ken. Una na tong pangutana, no? Gikan kang Ann sa Cebu City. So, iyang pangutana, good day. Ask ko, ang akong papa, 87 years old. Ako unta siyang ita-member. Pwede na ba ko maka-file og membership dinha sa inyong office karon? Alright. Kung senior citizen na, no, ang ato ang member, kinahanglan siyang mo accomplish lang sa PhilHealth member registration form o mag-attach siya yung senior citizens ID aron ma-register na to siya as senior citizen member.
Laing pangutana Ate Ken, gikan kang 8452. So ningon siya nga mayong hapon. Jefferson ni taga Gihulngan. Asa ta makakuha og PhilHealth ma'am? Wala man gud mi ana maka-appeal. So kang Sir Jefferson no, if magpa-register ta as self-paying member, meaning magkinaugalingan tog bayad, ang una natong i-accomplish mao ang PhilHealth member registration form kon PMRF. Nga apila na ninyo og copy sa imong birth certificates or any valid ID. Dayon imuha nang ipas or i-submit ngadto sa pinakaduol nga PhilHealth office, which is ang Bais Local Health Insurance Office. Pwede sa naniha nga yang i-email no dito sa bais.pro7@philhealth.gov.ph. Di asad tayo lang pangutana gikan kang Delia sa Delia Bagyo nga taga Katmon. So niingon siya nga good PM ma'am, ask ko ang miyembro patay na og dito sa ospital. Pwede pa ba ma-refundan sa PhilHealth bisang patay na ang miyembro? Kung pwede, ang sa may submit sa PhilHealth? Normally, kung ang pasyente nadala sa ospital, no, na-admit siya dito, niya eventually namatay siya, maka-avail na gihapon sa benefit, no, i-deduct na sa hospital ang case rate or covered amount sa PhilHealth gikan sa total bill. Now, kung in kaso lang gani nga wala madidakdaan sa hospital, kinahanglan gyapon na ma-submit ang tanang documents no para ma-process ang claim ug mabayaran nato ang hospital. Ang hospital ang mo-refund sa member sa amount nga or sa katong tagtungod no. Sa amount nga wala nilang gididakdaan. But normally kung na-admit sa hospital dito namatay, i-deduct na ang PhilHealth coverage. Laing pangutan Ate Ken, gikan kang Jen from Santa Catalina, Negros Oriental. Ningon siya nga mayong hapon, ma'am. Dili indigent akong PhilHealth, dayon wala na ko'y work karon. If mabalik kong trabaho karon, padayon ra ba gihapon to? Kung ang imong PhilHealth number sa una, no, na anak kay 12-digit nga PhilHealth number, indigent ka ni adto, unya na expire na, kung matrabaho ka, the same PhilHealth number imong gamiton. If ever nahunong ka sa trabaho, nga mo shift ka as self-paying individual, same PhilHealth number gid gihapon imong gamiton. Kinahanglan lang ta mo update every time may kausaban sa atong membership record. Laing pangutana gikan kang Rosemary sa Bayawan City. So ningan siya nga good PM ma'am. Pwede ra ba nga ang PhilHealth ID ang ipakita sa hospital kung magamit na ko ana kaysa Western Union ra manggod ko ni bayad. Wala man gud ko 2021 nga MDR. Kung wala siya 2021 nga MDR, meaning kung indigent imong membership sir, mo man ay ato ang ginabasihan gud sa una no, kung ang MDR ato ang pangitaon kay ang atong mga indigent member mo na sila na coverage nga mo base unsay reflected sa ilang member data record. Pero kung self-paying ka nga member, kung wala kay MDR nga nakuha this year, as long as walay kausaban sa imong record last year, wala rin problema no. But if ever na changes sa imong information dito sa MDR sa milabay nga tuig, pag-update sa imong record, fill out kag PMRF, unya pag-attach sa gikinahanglan nga supporting documents. Yeah, Miss Dini, asad tay laing pangutana no, gikan kang 774 sa Tabango, Leyte. So ningon siya nga mayong udto ma'am. Mangutana unta ko bag-o ra kong nakarga sa 4-piece. May PhilHealth na ba na siya? Bisag wala pa na kompleto, kay wala pa man sad. Sige og tawag para na kompleto ang among papel. Kausap pa lang ni tawag, may PhilHealth na ba ko ana? Kay mga nakay na ra ba ko karong July. Ang atong hinumduman, no, kung pantawid beneficiary ta, ang importante mo register lang tas PhilHealth office kung wala ta marehistro before. No? Kay ang basis rigid ni PhilHealth sa pag-register og mga indigent members nato is ang listahanan sa DSWD. Na kung wala dito ang individual, dili po na himuong indigent sa PhilHealth ang record sa miyembro. If ever na kay patawid, na may ubang instances sa tiken nga na pantawid beneficiary sila, na sila ipantawid ID, but wala pa sila na reflect no sa listahanan niya na provide sa TUA from the DSWD. So ilang buhaton i-present na nila ang ilang pantawid nga ID adto sila sa PhilHealth office nga naa silang area. So kung taga Leyte ka sir, adto ka mo transact no sa pinakaduol nga PhilHealth office sa imong area. Okay. Unya ato lang sang i-address no ang pangutana dili ni 9152 same gihapon about indigent. Ato lang ipahibaw ma'am no nga ang validity sa ato ang pagka-indigent is mostly within 1 calendar year. So
yearly ang pag-renew ni ana. Tuig, Oh, yes. So mas maayo nga magpa-verify ta sa pinakaduol nga PhilHealth office once nilapas na ang ato ang coverage sa pagka-indigent. And niasad tayo nga dawat nga pangutana gikan kang Jenny sa Bohol. So ninyo siya, good afternoon ma'am. Mag-ask unta ko kung mga anak ko sa center of normal delivery. Wala daw refund na every month man deductionan akong husband og tag 150 pesos. Sakto ra ba day nga mong monthly contribution sa among bayronon? Wala man sad may gihatagan og kwentada. Ang ato ang pag-avail sa benefit no is i-deduct na sa accredited nga facility ang kantidad nga covered sa PhilHealth sa ato ang gikan sa total bill. Normally kung mga nakta kahibaw naman ang accredited nga paanakan or ang ospital ila ang covered amount ni PhilHealth. So ila nang ikalta sa inyong bill no sa inyong bayronon. So dili na ta magpaabot og refund basta wala na ta basta nakaltas na sa hospital or sa paanakan ang covered amount ni PhilHealth. Gawas na lang kung wala mo nila gipa-avail sa benefit, no? Wala nila ma-deduct ang covered amount ni PhilHealth. Diha ta mo claim og refund dito sa facility. At atong paagi gyud is dili ta magsigi og refund sa member kung na-deduct na ang case rate daan or atong health insurance coverage sa PhilHealth gikan sa atong bill. Kay nga naman paagi mo nang naatay health insurance coverage sa PhilHealth kay aron sa dihang mo ma-hospital ta, ma-avail ta sa benefit, gamay na lang atong bayronon kay cargo ni PhilHealth ang katong portion sa atong bill. Ma'am, nahutda na gyud tag oras no, daghan pa gyud ta kay mas pasa sa oras oy. Anyway, nataas mo gud atong discussion atong bagong feature sa member portal no mo na nga di na mo ma-entertain ang iba ninyo nga questions on air. Pero tubagon ra gihapon nila ni Ma'am Kate ug Ma'am Dina diha na sa through text na pod no. O niya, gani, napatay daghang pangutana diri sa atong Facebook page. Kami na lang sa imo tubag, ani, sa mga pangutana, kaning makaya na itong tubagon. Ma'am Kate o Ma'am Dean, unsa may dugang pa nato nga announcement, no, before tamo end? Yes, sa mga members nato, no, nga nagsubay sa kaning update nato sa pag-release sa IRM, na ana siya update number 7, nga makita sa atong website, katong 14.9 billion nga atong gi-release sa 711 ka healthcare institutions nationwide. So mo man ay issue kayo no nga nasaan ang 15 billion. So plus kung ganahan gyud ta makahibaws kamatuoran tan-awa ang PhilHealth website www.philhealth.gov.ph. Nya tan-awa dito ang IRM nga update. So mao day ni siya. Gamay na lagkuwang no. Yes, around 5% na okay, lang 95% na. aron makumpleto sa mga hospitals. So kuan lang to kanang nadugay lang og report tingali sa katong kinatibuk-an nga 15 billion pero ma-account man 5% na lang ang kulang, dool na lang. Okay.